Maayong adlaw ug maayong adto mga kapiso no. Welcome back to my YouTube channel. Karon naa ko na pud koy isa ka unit nga akong retiro no. Ang problema niya is queen slot lang. Kay mamili og sinsilyo nga ihag dawaton. Karon akong ipakita ninyo kung unsaon pag-calibrate, limpyuhan. Una na ko siya, o saan ako siya calibrate no, akong ipakita sa inyo. Okay, let's go. So mga kapiso, mo ni siya mga kapiso. Ako ang retiro limpyuhan ang iyahang sensor. Ang sensor lang niya may atong limpyuhan no. Di na nato ilabtan ng uban. Na lang siya oh. Tengkangon na to na ito sa limpyuhan para saan nato i-calibrate. Uy, dati din siya. Tag-plies. Okay. Tanggal na to karon na siya no. Okay. Uman na to limpyo ato ning ibalik no. Iyang lock. Okay, balik na itong tao dire. Grabe ka maglisod. So, okay na mga kapiso, natao dara itong balik no. Karon ato niya ning i-calibrate. Na ako'y giandam dire karon nga mga queens. Gis nga bag-o. Gis nga daan, 5 nga bag-o, ug 5 nga daan, piso nga bag-o, ug piso nga daan. Okay, ato nang sugdan no. Una mga kapiso, press lang ni natugdungan ning plus ug minus no.
lang nato ni kay murag makapiright ni tungod ng sounds nga may nagpa-sounds di askuan. Nag-wifi. Okay. Ano ta sa program na ta. E1. Bag-o nga piso. Sunod, alita sa 5 na pod.
calibration nato mga kapiso no. Atong i-try og hulog na siya. I-try no kung mo display na ba ang van. Bago nga 5 ug bago nga 10, bago nga piso. Kay mo ni ihang ginakuan nga di mo kaon og bago nga piso. O mga bago nga queens mamili. Okay. Try na tog hulog mga kapiso no. Piso una. Okay. Time na mga kapiso. Di dawat na niya no ang bago nga piso. Sunod bago nga 10. Okay. Dawat po niya. Bago nga 5. Okay na mga kapiso no. So, success ang ato ang pagkuan sa queen slot, pag-repair. So, dinhin lang taman mga kapiso ang atong video no. Ug salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta ug pagtan-aw sa ako ang mga video. Okay na. Goodbye.